الحمد لله رب العالمين الذي أكرمنا بالإسلام والإيمان وجعل من أمة نجت للناس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الذي ربي وربنا وربكم ورب آبائكم الأول ورب المشرقين ورب المغربين ورب السماء والأرض ورب العرش العظيم ورب العالمين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وعد الأمانة ونشح الأمة وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ورحمة للعالمين. فيا أيها المسلمون إن الله سبحانه وتعالى بين لنا في محكم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث القدس يا عبدي لك ما تريد ولي ما أريد ففوض ما تريد إلا ما أريد أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Paganayron mga bubayam yaki pagadatan lalayo nagyang utadi tanu di kapanalamati si Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang kuto mga limu yan si ergitan subhanallah. So kung suyaman na niyan nalimu Allah na nadua ka pugusayon ginan subituan ng mga Arab suyaman na niyan na rahmah giyang ka na nalimu abituan sa rahmah na ginan sulimu wa adba ginan sulimu Allah ta'ala as kanyan na mapayag ay ibarat yan na laido kapsbang alungan nalimu ana na mapayag so kapsuldo ka gawin nalimu ang mapayag sunditaran so panganangkan so payangin naman so yaman na niya nakapkuluguran so kapsembro undu nalimu anan wallah aginan na yaman na niya na mapayag subhanallah. Nagyang kayaman na niya nalimu wallah subhanahu wa ta'ala ang mapayag diing gunaan nagyang kaya mga kaad niyan. Na ayaki alu yasan o Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang udatigi na inna lillahi mi'ata rahma fa anzalallahu mi'atan rahmatan wahida fid dunya wa baqiya tis'a wa tis'ina rahmatan fil jannah. So ayaman na niyan na magatus alimu wallah libaton so satiman initurun sang kaya dunia gidi pangusban. Agiyang kaya mga kaad nu wallah na inipon ko kiniturun yan sang kaya dunia nang gunaan tanu na taman sa kabang kita. Kaakiraw wallahu ta'ala sang kaya dunia na di tanu dan mitantal. Agiyang ko tadi tanu di kang gunai sagiyang kaya Allah akbar limu wallah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya manan yan alimu wallah ayam anan yan na initurun sang kaya dunia nu di panagumbalain. Aya bu initurun sang kaya dunia na ayam anan yan na sasatiman di tanu dinggu ayam anan yan na kanggunaan. So siyaw pulo na gusyaw na inipenderak walungan na mori na aya bu ang bagansan wallah na sabu sa tao akabayayan. Nagyang kaya manan yan na satiman alimu wallah subhanallah. Na ay kadakla mga kaad na diung dingguna ayam ya panutul sa kitab akadakal akaad na diung guna ko satiman alimu wallah na subuso matatagun sa giyang kaya lupa na namenggibutan ng kaklase. Isang ben kaklase so ayam anan yan na manusia. Na miya panutul sa kitab asubuso pila matatagun sa giyang kaya dunia. Masya Allah. Na sobra 200 kaya manan yan na klase. Sobra 200 kasusunan. Agiyang utaya manan yan na pila di siya di maguyag-uyag. Subhanallah. Namenggi buka klase sumatatagun di maguyag-uyag sang kaya kaludan. Namenggi buka klase sumatatagun sa kawang pedun sa langit.
Piyakang bebeksa na mimbeli asapulu agwalung gibu asyay ading guna sangguta sa satiman alimu Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Api ati Nabi sallallahu alaihi wasallam suki pupuro no binatang kuayama nanian nabubunian ko kapkaparo sumuso ang gutawata yan na maalo sudup nanan sa anguta sa timan alimu Allah. Api akong sukalulukupi ugupuan naman na maalo sudup nuto sa giyang gutwa sa timan alimu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ako na ikadu alimu nagyang gutabituan sa rahim. Giyang anan nayaman na niyan nabituan sa rahim nalimu anan na parabu ng walungan na mori. Giti getiron sa nikmatanan ayama na niyan na masul. Getiron sa masul na kagiya rubunan ayama na niyan na imbugay wallah si sayama na niyan na alungan na mori. Giyang gutayama na niyan na nikmat para walungan na mori naknabatan siya pala pinda itan wallah. Giyay awidak nakalag wawidiwa akal diyak ni panaguntamanan agu panaguntamanan yun. Ano madi kapag tanong sa giyang kaya bilangan ng mga tao ay kalimu wallahu ta'ala si sa alungan na mori. Ibad sa kadato wallah. Kau di ka mapad ko bilangan ng mga tao ay kalimu wallah. Nasika kapad ko itungan o di na bilangan ng mga tao apakadapanas ng wallahu ta'ala si ko mori. So limu sa giyang kaya dunia agu limu sa alungan na mori na mawatan ng bidan yan. Kagigiyang kaya limu sa giyang kaya dunia. Napale tanu siya di pakanggunan wallah subhanahu wa ta'ala. Malagi so makagikinanglan nun agusto diyon makagikinanglan. Napale yun na yaman na niyan napakausabaan. Malagi so kababayaon agusto diyon pakababaya. So yaman na niyan na maunutan ko wallah so pagirok wallah beraamal sakna ba beraamal. Sa lagi dugap subang walungan. Adi yun din guna so kafir na di yun din guna so yaman na niyan na muslim. So kap ko luguran na di yun di makangguna. Agiyang guta mga tawa yaman na niyan na mga beramal. Nagugiyang guta mga tawa indo dere nuniran. Agiyang guta yaman na niyan na mga suguan. O Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Oriano to mga baik wagama. Agiyang yaman na niyan na nikmat. Apara si ko yaman na niyan na alungan na mori. Na isa kiyalo yung sa Quran at tingin na Allahu yahtasu birahmatihi may yasha. Di paimili agiyang nga na nalimu. Wallah si ko tao akabaya yan. Ikadua. Kaya muntaliron ko kaya alo yun wallah si Quran na Allahu yakhtar yakhtasu agu yakhtar na bida kinila piatian ugid nam lagi siya mana di paimili wallah agyang ko talimu yan si ikutaw akabaya yan sabab ugugaw wallah amatatampar ko ayama na niya nakipupantag niyan kung mga uripan yan kagias kaniyan imiyabalo ayama na niyan na miya nagumbalay ko kaya pakamo ayan upis sa katawan sa giyang gaya dunia nagyang ko kalaian nilimu napiyagi panutulian sa Quran. Antaw nang kaya dato, antaw nagyang kaya mga baik, ay kalimu wallah, ukapagadan saliran ko yama ananian na alungan na mori. Subhanallah. Nayakialo yun, wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran, nagyang udatigin na, walakin Allah habbaba ilaykumul iman, wa zayyanahu fi qulubikum. Subhanallah. Giyayama na niya na kabaloy asbab. Kasangkapan sa kakasampurna ubabayar ka wallah bubayar. Giyayama na niyan na kasabapan sa kakasampurna ukaso atar ka. Amay kasuyama na niyan na iman. Na miyakatak na piya ko puso uyama na niyan na pisya katawan. Subhanallah. Giyang kaya di panutul na iman. Titud na ikumarag na yaman na niyan nakapagandiyang ko pisya katawan. Biri simple ayama na nakapagaluya. Sa giyang kaya paratiyaya. Ugaid na yaman na niyan na diterima ano puso ka. Paparatian ka sa Allah subhanahu wa ta'ala ipamriski. Ugay na sa sangka supuso ka sa udi ka bukawiyagan. Na yaman na niyan na di ka makakan. Paparatian ka sa Allah na sa kanyan imiya nagumbalay kulang uno mga kaadan. Ugay na ka na ba believe. So yaman na niyan na puso ka. Diyute ka rin na nagubuntal yan. Sa suparatian na udi yaman na niyan nakapanaguntaman ni. Na maragan na ubamakambakan ko sa timan apuso yaman na niyan na uripan. O Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan yan. Nagyang gayaman na niyan na iman aditano di pamagusain. Subhanallah. Nakna ko na ya ubab ka kwa sa katero. Ibagi bo ka pingiraw ka ayaman na niyan na miyarate ako. Kanabagi bo dingaw di katero Ino to. Nasukon sa yaman na niyan na para tiya naknabub ka kwa sa yaman na niyan na katero bo. So tiyagyan nga mga ulama ano ay miya kadya mga para tiya na lafdi laysa ikranum bil lisan tasdiqum bil qalb. Kanabagi bo dingaw di katero alay sa ikranum bil lisan kana bagibo dingon di katerwa tasdiqum bil qalb kapadalaman si ko puso ka ino tunaan may lay so hakiki katantuan o kaya para tiyanga si ko Allah subhanahu wa ta'ala orian yan na ino to di ka kwa sa katerubu agyang kayamanan yan na para tiya nakagiabubid na imabala subalaan
Mga tao amya kaum ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Api anutul Allah subhanahu wa ta'ala si kuya maitabian asuti. Miya kaum magiyang utang mga Arab. Sa kanod ni lebih siya manan yan na mataw. Lalayon tanod ni Ebkeneg. Miya kaum magiyang utang mga Arab ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ato na idiran diteron. Qalatil a'rabu amanna. Qalatil a'rabu amanna. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Qalatil a'rabu amanna. Biya ko magyang utamang Arab ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pangurawiran. Dinisay daniran. Nagutiari mairan apadsiran ko itong ano mga tao. Ayama na niya na adna paratian yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Ugayid na su Allah. Dahil na bon mapagmaupis sa katawan na di maguyag-uyag sa giyang kaya dunia. Ibig sa kadato Allah bubayakan. Kakatawan din Allah ta'ala so parati ang makambubagan sa giyang kaya manan yan na pusuka. Apya din ka panapanutulong ko Allah. So kalubay o parati ang matatagur ka na mata-mataan as kanyan na katawan yan. Waya katawin ka sa ginawang ka na 100% na suwalla. Naya katawin yan ka na 1,000% kagina niya maanan yan na kapakapupantagiw agusutuhan amyan nagumbal. Subhanallah. Na malungaman na yaman na niyan nagdama. Mga tauto miya kauma kung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na yaman na niyan na dinisay daniran. Tiyari mairan. Amata na siran na yaman na niyan na miyamaratya siran. Subhanallah. Giyakun man na niyan na paratyaya. Napked na ya kung manusia miyukas sadi. Nakatagur ka din na giyang gayaman na niyan na paratyaya. Ino to. Anto na isa yaman na niyan na buntalian. Sa kapked niyang gayaman na niyan na manusia. Melagid subaba yang bubulaw. Baya manan yan na beradusa, baya muslima, baya muttaqiyah, baya muti'ah, baya mu'mina. Manan yan na mamamambu, manan yan na beradusa. Na manan yan na kudnun, agi yang kaya pamana parataya. Giyuto manan yan na sunabi. Subhanallah. Giyuto manan yan na inirupa, agi yang kaya pamana parataya. Amatatagus agi yang kaya manan yan na masa. Anto na isa buntalian kagiya, surabiyatul adawiyah. Sakat tawaya manan yan na bay. Sangat tawaya manan yan na baya iniison. Hey Rabia, what is iman? Hey Rabia tuladawiya antunaw nun ibtirum sa iman. Kaya inisimbag Rabia tuladawiya abtiru na iman. Na mabano na mapanon imam bubutadga. Napalayang ka na nami panalamat subhanahu wa ta'ala. Kagiyaginang ko ni isa karina. Sa miyawiyag suparate ako piso katawan. Api antunay mitatalamba pisusunan. Apo pakapung ko Allah ta'ala at apang ko piso katawan. Na ukuno makaswa ka manalamat. Kapanalamat na kasumitatalamba adi nga ikasusuat. Asara ikasusuat rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Na ginango ni isa buntal. O kaya pakatik na oparate ako. Kaya maanan na puso ka. Subhanallah. Antunay isa yamanan yan na ibarat yan. Sakap ko ya gagiyang kaya parate. Pia digap minium. Napaga na na ibarat yan, naigira inisib wala kaya lupa. Andad ni kapelindugin na piyagi ang utaba iyang bubulaw. Baya beradusa, baya muslima. Andad ni kapelindugin na miya katakbirin, Allahu Akbar. La ilaha illallah, yamanan yan na milindug man. Tayo to pagpakasabot. Kaya tadman yan swalla kagiyagi yuti di teron. Orabiyatul adawi, apian to na ibutadga. Nakatadman na ka swalla subhanahu wa ta'ala. Kumasa ka pa pagkataling umaukapi piya ginawa. Anta kaya makatatalang banarata ginawa. Anto nang kaya maanan yan na awidakal. Na ukuno ka panalamatan ka. Naginan ibuntal. Kaya maanan yan na paratyaya. Subhanallah. Andad ni kaya pelindugyan na kaya tadman o manusia swalla. Api agi ang utaya maanan yan na mabubrag kudin yan di kambara dusa. Na kaya maanan yan na kaya tadman yan swalla. La ilaha illallah Allahu Akbar. Ilindug man. Inong neno tugat admi swalla. Nakagiyak ya di sayda nagutiari mo ginon yan. Ada ba pa kagaga ko kipsibag na kuliyaw ay manan yan na lupa inunta na swalla. Na upa makabungkagan sa puso yan. Natatidang ka pa natamakang ka. Nagyang ko tapagtakon din. Namiyang din. Ako ganyan sulangon taman anganin akabaya yan. Subhanallah. Ayawi dunakal na andod ni kada ulindug na liniwang manayman. Oy, andit niya man nakadaw din na pelindug na liliwang manayman na itataro siyan so kabubulin niyan abay. Udi na dato ay ama na niyan na baradusa. Subhanallah. Anto na ikadwa ibarat yan. Na yaman na niyan nagyang kuto ha. Ira, may hospital ka. Pagkasakit ka. Nabantal na ka man ang utadad na simba niyang wala.
Kasakap na yaman na niya na di niya ni pangtuman. Giya tige na yaman na niya na tapangrak na wala, di nararangit rak na wala. Pemaling gubay ya mauraw sa rarangit wala. Kata-kata niya sang utagal bugyan na di kabaya wala. Ugay na yaman na niya na di niya meninggal bagan. Anak ko na tige na mga otas supas bisa na. Yaman na niya na baru na ko kauri, kaya di sila naruta kauri. Allahu Akbar. Urian niya na diru di mana subik subhanallah. Tagi ni baka ba iya di masusuti kagi ada banyan. Yaman na niya na ba di pagamal. Banyan gua yaman na niya na surga takapakasuldian si ko surga. Giyuti yaman na niya na sunabi sallallahu alaihi wasallam. Napiang niya naging kaya umat. Masap ke sakit nakatatadman niya sa Allah. Ada ni kadain sa ospital na makabagr. Na yaman na niya nakiyada naman sa tadem ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuti sunabi sallallahu alaihi wasallam. Na yaman na niya napiang niya naging kaya kurya umat. Saya mana niyan na pangni sa kapakatik na bubuyakan no ya mana niyan na parating. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima. Ikad nang ko nabigi kami nga sa paratya. Iman na titik na. Iman na yaman na niyan na kanabadi paliw-liw. Iman na makaperump na piyapya. Saging kaya mana niyan na pusuakan. Inuto. Nakagiyagiyang kaya paratya tanong iman to. Tabi ako makasanggibu. Naknaba penuh matag murug mirat. Agyang kaya parate iman to kadaklan na lumyo sumul. Masaya mana niyan na. Yaumul Jumaah na kailan ka di maat na pamana siya sulda masjid. Ugay na andad ni kadaw yaumul Jumaah na liniwang manayman na hayap man nakasuldo parate niyan na amayap man nakamaw maso yaumul Jumaah. At nagkataon nakabayay gila pagkaw maso Ramadan na manisya kay din. O di na mangi marmambu. Kagiyayaman na niyan na pagisino niyan askan niyan na pagamal. Na uriyan o kaudas o Ramadan. Na miudas mambu so yaman na niyan na paratiyan niyan. Bayay gila sisiko sambaya nga yan. Bayay gila kumakayat sa Quran na pembatya sa Quran na susulda na iman. Di sembayang na susulda na iman. Di tadin-tadin ko Allah susulda na iman. Nasagadan niyan naging utama nga lagi din ang mga bay. At ima maganda na miya kautakiran. Na pagubayaman na niyan na miya kaugupan. Magrum sa giyang kutayaman na diran di pagruman. Naliniwang manayman. Nayap man nakasulduy man yan. Na may man kayaman na niyan na matuon niyan susimba niyan ko Allah ta'ala. Mga bayayaman na niyan na gumanga datu. Agi kapakang babetad o kawiyag-wiyag yan. Akna ba titik na ang uta parati amatatago na kada salom yun na dasapman sa yaman na sumul. Nagi ito at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Papaguman niyo si kuya maanan yan na panganin niyo. Agi ang uta yaman na niyan nakapakatig na o parati. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima. Ikad nang ko na bagi kaming kagi sa iman. Bagi kaming ka sa iman na titig na kaduhang kami niyan. Mata nakagupong ka, mata ya liliwang ka iman, antunapan ikadaya nakasalungan na mori. Antunapan ikatama ka mapia, kawiyag-wiyag. Kung kapakataling mga salungan na mori. Ang may kadatu ka o dinabay ka, ay manan yan, nagyapantagan nakapatay. Ama sa lumiliw su iman yan. Antunay kalayargaw iman para tiyak wala. Miyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, apagpagalinang kaya mga ulama tanong, isimbuin da nga tika pa iman. Para tiyak matagukupos manusyak walungan na mori. Sumbiyan nun Allah subhanahu wa ta'ala, asat timan na surga makasapulo matakpagyang ka iya dunia. Ugay na ba niyo pagpakalipati mambu? Apkang katso para tiyak ko pisyo katawan. Antunay isad lagi ay manan yan nabuntalian. Sa kapgang katso ay manan yan na para tiyak. Mihali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, andad ni ka pamaganta ka, mali ka sangaran, na miangkat rakaso para teya, na taman sa di ka tubat ko Allah, na ibat sa kadatu Allah, kadirkad makapambalingan, agyang ko talinang aparateya. Subhanallah. Sugi sabab, mga urip no Allah ta'ala, mga bayak ipagadatan. Giyang kayamanan yan na iman para tiyak wallah, na ginan susyaw pula agusya wa ingaran wallah. Kailangan na maknal o manusya, agyang kayamanan yan na, mga ingaran wallah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Yutis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namiyalo ini natigin na al-awwalu ma yajibu ala al-insani ma'rifatullah. Ay pagampaganay apat turay kupis sa kataon datu ba yadi magkaya dunia. Nagyang kutaka kanalan niyan kukipapag emanan na nagipapantag niyan. Si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Antaas kanya na Allah. Inna Allah yaf'alu may yasha. Sa kanyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Ada ba pekaran kuya maanan niyan na nganin nakabayayan. Antas kanya na Allah, qadirullahu syai' kanian so Allah ta'ala ang bubaya-baya. Kaya maanan niyan na mga kaadniyan. Antas kanya na yamanan niyan na Allah. Nasa kanian so Allah ta'ala yamanan niyan na miyadun kulang unta manasay. Sa kanian so Allah ta'ala inna Allah yaf'alu may yasha. Sa kanian so Allah ada bepekaran kung nganin nakabayayan.
Ibtadaga ko tingko nga pala daga karumangka wataka inaka amaka mana niya na pagaringga bebengga. Na ukabaya wala ang buno niyan. Na dahil na sa kataw asay aba niyan mar nagyang kana nakabaya wallah subhanallah. Sa kaniya swallahu ta'ala khalik. Sa kaniya swallahu ta'ala ayamanan niyan namiyangad nagi ayamanan niyan napakapambakan na ko puso piso katawan. Matarima ka mata nas kaniya swallah ayamanan niyan namiyangad. Sa kaniya ni miya din ko ayamanan niyan nalangon tama na say. Antas kaniya na Allah qadirullahu say. Sa kaniya swallahu ta'ala ayamanan niyan na qadir. Ang babaya-baya kulangon tama na asay. Sadya kabayan ay kidiyan niyang kulangit na mapunggulaw lan yan. Sa kabayan ay kidiyan niyang kwaras mapunggulaw lan yan. Sa kabayan ay kidiyan niyang umalaikat kulangit mapunggulaw lan yan. Sa kabayan ay kidiyan niyang malaikat kulupa na mapunggulaw lan yan. Sa kabayan ay kidiyan niyan. Kaya manan yan na malaikat. Ang mga kadun sa giyang kaya dunia na mata-mata anas kanyan na mapunggulaw lan yan. Ino to nakagiyas kanyan sutuhan na yan manan yan ng babaya-baya. Kulangon tama na kadun. Giyang kaya kapungiraw tano alhamdulillahi rabbil alamin. Sulangon ubantugan na matatang kadar ko wala. Alamin na kadnan nulangon mga kadun. Sulangon na yamanan yan na bantugan na matatang kadar ko wala. Subantugan umyakalayog kuplim bantugan wala. Subantugan umyakaltaw kubar ko bantugan wala. Subantugan na yamanan yan. Cellphone na bantugan wala. Subantugan mga dato na bantugan wala. Subantugan mga ulama na bantugan wala. Subantugan ulang malaikat na bantugan wala. Subantugan akan upa makaad na bantugan akan. Nagusubantugan ni upa makaad na bantugan niyo na matatang kadarkanan wala subhanahu wa ta'ala. Alamin na kadnano lang mga kaden. Sukad nano aras na ginan sukad nan tano sukad nano langit ginan sukad nan tano. Sukad nano mga malaikat kulangit ginan sukad nan tano. Sukad nano mga kaden ko kawang na ginan sukad nan tano. Sukad nan mga kaden kuyama nan yan na kaludan na ginan sukad nan tano. Sukad nan uyama nan yan na mga jin na ginan sukad nan tano. Sukad nan akan agus sukad nan niyo. Na matatang kaday saysa asubus wallah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Swallah. Nagyang ko tayo manan yan na al-ahad. Manas kanyan sutuhan na isa-isa. Sa kaniyang sutuhan ada marimbang. So ayaman na natigigyang uta ulama tano Allah is not two. Allah is not three because Allah is only one. So Allah subhanahu wa ta'ala na did na yaman na niya na dikap pa kay abama paris. So Allah na dikap pa kaya madatar. So Allah na dikap pa kaya mabay. So Allah na dikap pa kaya makambal. So Allah na dikap pa kaya marimbang. So Allah na dikap pa kaya amatuin. So Allah subhanahu wa ta'ala na dikap pa kaya abad na may palulunsun yan ako puso o yaman na niyan na uripan yan. Ginan so yaman na niyan na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Dia iiptero na iman. Matarima o ginawa ko na gumatarima o mga ginawa niyo. So kabubuli niyan at Tuhan amyangadin. As kaniyan imbabaya-baya. Kaya maanan niyan nalangun taman. Subhanallah. Ginan niyan na mga sifat wala subhanahu wa ta'ala. So kabubuli niya na basir manas kaniyan na pupakailay. Nalay sa kamislihi sayun wa huwa sami'ul basir. Dikap pa kay abatan no isaginda. Dikap pa kay abatan no yabay. Dikap pa kay abatan no idatar ko lagi duka pupakailay waya maanan yan na mga kaadun. So Allah subhanahu wa ta'ala so kung supliboy agus supligern na dad na okay taban yan nakapakarani ko Allah. Subhanallah. Di tadi pengis anto na no ni pliboy anto na ipligern. Ayaw ko na pliboy o dahil manan na pligern nagyong uta madak litay pa kolor. Taipian so kolor ayaman na niya na white, so ayaman na niya na maitam, so ayaman na niya na pink. Naginang ni isa ibarat ayaman na niya na pliboy agus supligern. Inuto ayaman na niya na isanan. Akasanggapan sa di nga kapakaran ni si Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na'y dalil sa di kapakaran ni Allah agupun gina ni betad ka. Innal ladina amanu asadda hubban lillah. Ayakum sa titu miyarat ya bubayakan. Nagyang uta full in love. Mitataralo sububayan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mapakalabing kaswalla. Adi swapi antaka dun sa giyang kaya liyaw lupa. Ginambes iyamanan yan na isa pa man na ibaratan yan. O di nabuntal yan. Kukiprupa nun iyamanan yan na mga ulama. So Allah subhanahu wa ta'ala nasukap iyamanan yan na kang giginawan yan. O ay din nakaskanyan iyamanan yan na khalik. Manas kanyan imiyadin mimbas managumbalay ko mga kaadun. Nakatawan na ka, tas kanyan na Allah. Nas kanyan so Allah adaban yan, kinanglan ko mga kaadun yan. Sa kanyan so Allah adaban yan, masisinganin ko yan maanan yan na mga kaadun yan. Subhanallah.
So kung suyama na niyan na mga sifat wallah. Kapapagagaw Allah. Na so kung suyama na niyan na kapagaganian mga babayaran. Na miyagagaw wallah asupakaumpiya na bali niya na pagabina. Suyama na niyan na maliwanag na makambutong sumalibutang. Sumalibutang na miyagaganian na makambutong sumaliwanag. So pagkaumpiya na miyagaganian abali niya na pagabinasa. Na so pagabinasa na miyagaganian abali niya na pagkaumpiya. Na so manusia na miyagagabal binatang. Na so binatang na kagabali niya na yamaan niya na manusia. Ginan so Allah. Subhanallah. Antonono ni malibutang amyagaga amyakang butong sumaliwanag. Naginan so Ibrahim alaihi salam. Sa kaniyan na sindaw maliwanag inuto na kagian nabi. O ay yaman nanin ay gulbugyan na sumanga suguan wallah. Na inuto miyakang but kumalibutang nakagiya inayan sa amayan. Nakiyapan taga nakapatay adairan din na matarima. So yaman nanin na agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Akapantaga nakapatay adina na matatarima. So mga suguan wala sarta adina na manggalabag na mata-mataan na si imakang bebetad kaya maanan yan na malibutang amasa. Subhanallah. Oriano to. Naantunaw nun imaliw ay maanan yan. Na maliwanag amyagaga amyakang butong sumalibutang. Naginan sunuh alaihi salam sa kaniyan na nabi. Sugu wallah subhanahu wa ta'ala. Ugay na amyakang butong sumuriat taon yan. Pwede ko mga muriat taon yan. Agyapan taga naman buwa kapatay. Na yamanan yan. Na malibutang akawiguyag kagiadan yan na matarima. So agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na unon ipakaumpia. Amyagaga wala pakabinasa. Na sinya na pianutul sa Quran. So pakaumpia na amyagaga abali niyan askan yan na pakabinasa. Subhanallah. Anto na ikialo yun. Sa Quran. Lagyan ko ta kaysa iwallahu ta'ala. Sayyidina Musa alaihi salam. Wama tilka biyaminika ya Musa. Qala hiya asaya tawakkau 'alayha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Wama tilka biyaminika ya Musa. Anto nagyan na nasa kawanan gahi Musa. Ayabuak ayamanan niya napakaisa wallah. Anto nang kana nasa kawanan gahi Musa. Pamakay pagibarat sa ngayamasa na question and answer. Sa satiman napakaisa satiman mambuya manan yan na ipag-answer ka. Ayabu pakaisa un wallah. Anto nang kana nasa kawanan gahi Musa. Subhanallah. Ayawi dunakal na titu marambak at tiga maranaw. Marambak madakal asusunan ay nisimbagu Musa sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadakadakal ay nisimbagu Musa sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Qala hiya asaya tawakkau 'alayha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Giyay na yamanan yan at taknak na ipumling umadak lagi pagusayon. Taknak na ya igida penundagay ako kausarakan penakadaga ko kausarakan. Kagutom ako nami penukwakan sama kanakan udina sa mga ganam. Kambingakan na igida kagutom na kausarakan at taknak na ya. Nami pengawitakan mi penukwakan sa yamanan yan na makan o mga kambingakan. Nagumala tige na usba ko si. Napiyakan mo masaw to kaya buwa pa kay zon. Anto na nga na nasa kawanan naka. At tige naman buwa giya ina mga taknakan nakataknai. Kate so yamanan yan na. Ini panumbagi nun. Akap ko usba ini nun. Subhanallah. Aya buwa pa kay zon nasa satiman. Wamatil ka biyamini kaya Musa. Anto na nga na nasa kawanan kay Musa. Qala ya saya tawakkau 'alayha wa ahussu biha 'ala ghanami. Waliya fiha ma'arib ukhra. Gitaknak na eh. Anam ya kadakdak la inismugu no Musa alaihi salam. Nato na ipitiron wala libid na ka. Inuto pagilibid. Anto na iungangan ro. Sa giyang uto ayamanan yan nakiya pagilibid wala. Kung Musa alaihi salam sa ngutatak niyan. Ay mga sister. Ayamanan yan na ungangan ro wala subhanahu wa ta'ala. Nakagya kaya taguan. Sa sarig sumusa ko takniyan akalindingan ko kabinasaan. Kagutma ko kausarakan giya ipakogupra nila penakadaga giya yaman na penundaga ya so yaman na mga kambinga kan nagira kagutam sira na giya mi penukwa kan ya so kaya tagun sa sari ko sa timana kayo sa tabiya kayo nagiyute kaya tiron wala lebed na ka napiyagi matamatakan wala aso sa sari ganyan natakan napiyakan buluy wallahu ta'ala ayaman na niya nasa timana ni Pai ay gida ka sa ngayama sa tanuiman to akna ba matagtak na piya narigan ka kabiling ka panasalian tiutuhan ka sudagangan ka subaba suka ka suintog ka supis inang ka sulangon of kumbutas bab kasanggapan sa kapkubgir ka wallahu ta'ala sa pagpar nagina ni biling ka ayaman na niya nasalian tiutuhan ko ayaman na niyan nading ka di kapagintaw sang iya dunia
Kenapa kang gendak kendagang? Kenapa kang gendak mama sayro? Kenapa kang gendak kaya manannya na kawiyagan? Ugaid na aya bukuan nang ko tayakin kaon. Subhanallah. Anto nari kawiyagan ni manto. Sister anto na as manannya na asbabiu. Ay sister anto na ni kawiyagan ni karumang kay manto. Natigin na ka pa masayro. Wida tigin na pamalingo masakit. Karon kuwa so pampers, naron kuwa so gatas, naron kuwa so meja light, naron kuwa so yuti gabi ipitami. So ipaginom sa kape. So langon taman. Nayaman na kaya piya kasalian tingaw nang kaya miya kay ito asay. Pama na sulangon tama na takas ang ako dunia. Naya pa kabagir ka nagyang kaya matagbed motor. O di nayabed na pa kabagir ka nang kaya matagkabed no pisina. Mataganan asbab. Uwi na kuhain kaon so ayaman na niya na yakin kaon. Kuhain kaon so sarig kaon. O titu ka miyarati ako Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Giidir kita no di kambiyata wala sa kapakatiuli nagyang kaya parate ang matatagur katano. Mga tawayaman na niya na biliran asalian ti Tuhan iran sumatag bedeng. Kadin wayama na niya na Tuhan. Kadin wallah subhanahu wa ta'ala. Nagim ya kalala awidakal. Ano madi kataguan ka sa iman. Makaswa ka mangin Tuhan. Makaswa mangin Tuhan si karumanga. Makaswa mangin Tuhan sumanga wataka. So yaman na pamimi kaya man na pamilyang ka. Na ando man ay kapakaswairan mangin Tuhan. Kaya man na niya na di ran di kapagintaw sa nga iya dunia. Mga tawa yaman na niya na mabubungkal agad di magintaw kuliaw lupa. Ayat na kiguguris ulagaday o kapapagintaw. Nagyang ko to yaman na niya na sarig kumaklok. Sarig sa giyang kayaman na niya na matagbedin. Mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Ano to sabab? Na sabab ko yaman na niya na kinindiray nun ko imam ko kapakatik na yan pipia ko puso pisa katawan. Subhanallah. Tanto ang pagatas. Nagyang kayaman na niya na iman na ditano di pagusayin. Nasusyaw pulo agusyaw ay ngaran wallah. Ayap na miyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa tawa din yan memorize. So ingaran wala sarta din yan mi pagintaw na ipet tayo begunian sa alungan na mori. Siyaw pula agusyaw ay ngaran wala. Napia kalibudang ka. Kaso siyaw pula agusyaw na biks na yakyong pungano na patbetad. Na umawiyag ka sister ang kaya patbetad. Insyaallah na miyarang kumsuki pagintaw na kako siyaw pula agusyaw ay ngaran wala. Anto na kaya patiman. Pag nairon na mahabbatullah. Mawiyag subabayak wala. Taatullah, mawiyag suwayama na niyan nakapangunutan ko Allah. Tawakkal to Allah, mawiyag suwayama na niyan nakapunarig ka ko Allah. Takwallah na gumawiyag, so kalakak wallah subhanahu wa ta'ala. Dahil kababayan na kaninuntas so Allah, dahil pagunutan na kaninuntas so Allah, dahil panarigan na kaninuntas so Allah, dahil ikalaka na inuntas so Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhbibkumullah, naginan isara ta kababayan ka, wallah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Yuti su Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Kaya man na dito na pakalilipatan. Ay abu as-surutu qubudul amal. Saratu ka katari mo mga amal tanong na al-imanum at tauhid. So kapang nalang ka ku kay isa-isa wala. So kapang nalang ka wala sarta waya man na niya na kay isa-isa niyan. Nagiya man na niya na di pa naguntamanan. Ano maday maknal ka so kipapantag na ka wala sarta man na niya na makambagan na kupuso ka. So patabetad na biks man na yakyong punganon nasa satiman. At yung nga pa na mawiyag sa ginungan na miyaka-piyaka. Umawiyag ka nga satiman, kung kawiyag-uyag ka na inshallah, miyakapas so kapapagintaw nga ko dunia. Subhan. Nagiya ko ni di panamaran, aso kawiyag-uyag ka ko dunia, na mabulay akumpas o alungan na kaamori. Alungan na kaamori, apakadaya kaon. Kanabagyan ko ta kawiyag-uyag ko dunia, na mabulay akumpas o alungan na mori, ko sarat ayaman na nakapakada panas ka. Giyaman na niya na pugusaran sa malantas at pamimigiran. Pugusaran sa mabugira ungang na ang kaya kauyag-uyag ko dunia. Kaibad sa kadato o Allah. Kau din kay ni mainang ka. So yaman na niya nakapupagintaw nga ko dunia. Nayak korean na ka nakambuuman ko yaman na niya na alungan ka amawri. Subhanallah. Lagi. So yaman na niya na antunang kaya sa timan. Lagi na suditiro na. La ilaha illallah. Masya Allah. Gives iman. Gives para tiyak wala mawiyag ko puso ka subtiron. La ilaha illallah. Subhanallah. Ando na ibsiptero na la ilaha illallah. O ba makaipag-isya? Ando na ibsiptero na la ilaha illallah. Tinadatuhan. Simba ni nuntas wallah. So gina ni maana niyan. Subhanallah. Miya bala ya maana o la ilaha illallah na dua. So kailangan na mawiyagaya ko pisya katawan. Ibet sa kadatu wallah kasanga ya masa tanong. Naad na kato na ka, dindim 5 wakto. Ugay na pagipagusay na ka, nantay pagadapan yan, na din yung katawan. Ino to na kay maadaw, so la ilaha illallah.
Subhanallah. Gi kalay arga o iman. Subhanallah. Ayaman na niya ipag-isya kaon. Panutulang ara nantawa sa Allah. Ayaman na dinira mapanutul. Eno to nakagiamada un la ilaha illallah. Yang nga la ilaha illallah na dua miya boleh mamaanan yan. Pag nero na la ilaha kasangka. Illallah katarima. La ilaha sangka naka di maulug surarag, di sumang bersundu, di maulug suuran, di ka makaginawa, di ka makataam, di ka makailay, di ka makabaw, di ka makanag, di ka makalakad, di ka makagdam. Illallah sa tiriman ka inunta sa kabayar kau Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Naginan, man naptiro na la ilaha illallah. Ikadua, nagiyan nga na nakasihadat. Tunay maananin, asyhadu an la ilaha illallah. So kung kasihadat, nakasaksib siya nan. Subhanallah. Man na na kailangan na sukasaksi na ad nakatantuan yan. Kasukatiro ada katantuan yan, na ilang. Na so ilang asumyagad dirka ko dunia na udir ka napin wallah, nakapakambo uman ko alungan ka amori. Kasihadat, tunay mana ini, isaksiyan na did na Tuhan, agya patutan suka simbaon, inuntas wallah. Baginang buimanan yan. Madak lima na, kailangan na madakla, ayaman na niya nakausarangasan. Isaksiyan ko did na Tuhan, agya patutan suka simbaon, inuntas wallah. Ito napan, pisaksiyan na na did na mik, pisaksiyan wa did na dito na pagunutan na kaninuntas wallah. Ito napan, pisaksiyan wa did na yuhi, did na bugay sa kawiyag-wiyag inuntas wallah. Pisaksiyan na did na yumit, did na pemuno, inuntas wallah subhanahu wa ta'ala. Pisaksiyan wa did na razak, did na bugay sa kawiyag-wiyag inuntas wallah. Okay, na di ka bunggalbak na di ka makakan, na diligad bunan. Giti kaya tiron sa adem sa barasan bayang amusrikin. Atawa di nisumbayang ugay na da kanali ang wala kau di kun galubag na di makakan. Subhanallah. Eno to na sabab ko kalubay yung iman. Sabab ko kalubay yung iman na matatago ko pisya katawan. Nagi akidan niya, gi tema na niya na panarima yan. O di kun makang galubag na diskan niya na niya na makakan. Subhanallah. Giyuti ando dun ikindaray nun manusia. Si kuyaman na niya na la ilaha illallah. Na yaman na niya na ayad na ipagukit o kawiyag-wiyag ka na ayak kadaklanon nakapanakoto. Nanto na ikitiruon, wallah, kuya manan yan, nakapanako to. Inna may yusrik billahi fakad haram Allah. Alayhimul jannata ma'uwahun nara lidzalimina min ansar. Saan sa ipanako to ako ninati wallah sa may takbo siya. Miya haram. So kapakasulga si kuya manan yan na surga. Subhanallah. Ato na yung mga ibarat yan para pakarayaganan. Alagi dagyang kaya dudubiyatan taniman to mga maranawa. Subhanallah. Ihira ko na yan, may kasulid ko manusia na hubbud dunya, laysa hubbullah. Ay makasulid ko kawiyag-uyag ka na babaya ko dunya, laysa hubbullah. Kenapa subabaya kasi wallah, na sigurado, ay absuramigan o kapagintaw nga nakapanako to. Tunay ibarat yan. Naad ni man to agato nga mga tao, ay ira miniraw chopera ganyan sa 100,000. Ay pa ni ba milyon? Na aya din a-discuss, o di na pamandapat, apagusaran underudupa na ano madi kapakala ang utapira-girang nabayad na plano na bumakay sa midango so ayaman na nina ay plano na ano madi kapakala yan na bitiray siran Mrs. Antonay plano sa ngaya pirak natigin na yapin na kami no sa ngaya masa natigin ng grocery ta natigin na kagi agagawi ay man to di ka plakay manimbel na naino ka mapita inshallah na panimbel ka okay na bakalipat sa duday anto na duday Antonay kaya pakatumpok udaga nga nagusududay na di miya kalala kapan ako to Anto na kaya pakatumpok udaga nga nagusududay. Tiginak na ka pangbinas. Ami atay. Pangbinas kon. Ibet sa kada tuwal na kapiyay man to na timutimutan na sumungtan sa pabrika rinula. Na ipagisagiran wanto na ono di kaya balin niyo sa ngaya duday. Na kaya buhay man na niyan. Naptero ni ka na number 1 agu number 2. Ayaman na niyan na nadis abdi yung di pakandarpaan. Na inway makumbir tumrana wa pangbinas kon. Iman to na miya ka demang, mamasakan na ugas surang ikan, nagyal ka nang kaya birwa duday. O di na mariga duday, naroon di panudu agi yung utas surang ka. Subhanallah. Iman to na pa mga, waiting nga sa brani wa duday. Brani na pa man na duday, Nayap na pagudud na ka na gitu ang kuta duday na did no tumausar. Na ududi nga sa mineral, na dadawagan na ka, unti ka sister. Ino ka di paginom. Na miya ka receive ka sa daura, miya tupong ka. Pakay naman ako nga pa na duday. Na-explain na ako na, giyan nga duday na ibet ka din niya mausar. Nayap natatago na ano na ig, na giyan na yaman na niya na mineralaya. Na ibet ka din yan paginuman.
Ayah petero nera kana budak habis diga sebut kena benan beso. Kaduda yanan ayah pekadar panjan na marsi kias sokaran. Katawan kap sa duda yuto na inungot ayah manan yan na sakutun seko Allah subhanahu wa ta'ala. Bialinggap na pangbuina sa ngayab sa pekadar panon na marsi. Na inungot nuto katagwi sa sarig. Nagyatago ang sa ayah manan yan na yakin. Aginan na ayah manan yan na pangbuinas. Ikadwa ibarat yan. Nalagi dagyang uto subhanallah. Igira ayah manan yan na miyaka pamalakagi ang ngayab padagang di dia kena sa ulaw-ulaw padagang. Kakaptan niya nagyang ngayab piragay na di panalpi. Larga ka buinas tar ka sandi malas. Subhanallah. Nawaya makaw mo nalok sa mga pupuguga pumasa. Nayaman na niya tigi na didnar ka kansan. Kapi-apian ka nawakad. Kadid na ba ko sanrak. Na imagisi ako na rin nung ito depo sa iyang adnar ka na tigi na baka pembetunga. Giyang utat tigi na yap napakaptugang nga dagang anakan nalok. Nakalok sa tigi na nga dagang anakan. Subhanallah. Okay, natabi yung makasangibu na waya makaw mo na ba iya manalungan. Napia lapis na pesan yan nun inuto. Nati na baka betul nga manalungan uto. Nagyang kaya dagang anak na kasalungan na ya. Subhanallah. Miya makalala pamana ribat. O kaya manan yan nakapupaginta o pisa katawan. Tabi ako makamilyon. Kaya manan yan na diyong kiulawla. Subhanallah. Ikadua, ikatalo, ibarat yan na lagi dagyang kuta. Ayap mugay sa tamok na swalla. Nagwaya pa kada ko tamok na swalla. At nagato na ka, ayaman na niya na mimbota si Mrs. Yan. Sa miya ka tay-tay de bugu tao. Ayaman na bugu raga. Miya ka tay-tay de bugu mama. Nasiran na mala sila ni tamok na miya karumpak mambusot ragyan. Na miya po sa sutrak, miya po sa sulupa. Na depen tunay ni pangawid. Nanto na iputus ang utawata. Na wata ang malas. Gihawata ka na sunjugin himbota no na miya laklak ako niyan. Subhanallah. Mga bubaya ka na ubad na pagampun rakanop sa wata na raks niyo wata ka niya. Kasya-siya buya. Miyatlak-lak ako niya, sunjugin yung bota, na, subhanallah. Miyada sa tamuwakan. Amalaw, manggedamang, kaya kalubay tanong. Okay, natabi ako makasangibu na waya minimbota. Napamana, pangita bugu mama, pangita bugu rago pa ma. Tabi pa na makasangibu na malilipan. Nayaman na niya, miyaw masura sa kapakatamu ka wala, piya katamu ka niyan. Naipurarekap sa pa diyan, ubad na mungut saya, ubad na tumana siya lima, kasak ni mala, ridwin yan. Naimagi siya ino to. Tingnan ba kapumutin nga, sunjugin yung bota nun. Na miyaka ko sa pati manatrak, miyaka balay ako, miyaka ko sa duro aposto. Sunjo kinimbutan sa watak na, gina ukurak na Subhanallah. Dan yan din matarima ubas walay migiron sa yaman na yan na parahisan. Kaya pa na yaman na yan, nabiyulin yan. Asal yan tiutuhan yan, sa kaya pakatam yan sa mapias, kasibi-sibi ang kudunya, nagyuto ko na watak yan. Subhanallah. Nagi-sabab. Nagyang kayaman na yan na la ilaha illallah. Anto na inibigay sa napahala. Anto na inibigay akalbihan ko la ilaha illallah. Na kaya giron sa kalbihan na miyakang gulalan kung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agyang tatigin man mata akhiru qalami la ilaha illallah dakhala aljanna. Man mata akhiru qawli miyakadakdaklanan. Kaya manan na sadya mga tao ay muri-puri amatero yan. Kumasa ka putay niyan na so la ilaha illallah ginan su iman na pagkasulid ng Allah ta'ala sa surga. Nagimala discuss tanong. Inwa iya madakla bubay. Madakla mama iman to sa ngaya masa tanong. Petay ama adak wagama. Petay adinya gisabut la ilaha illallah. Subhanallah. Nagiinam yan ulusulop namranaw. Sagyang kaya masa, eman na niya nabubayakan. Naapia bungad mitasbi sa isa kamiliw na kaganga. So la ilaha illallah. Aya pa kay siya kan ka. Ino amay ka petay ka gisabut ka so la ilaha illallah. Gyuti da garanti. Ubang gisabut so la ilaha illallah. Ino to. Naditan ko sa yaman na madakla ibarat. Subhanallah. Adna pagaritan yaman na na teriman wallah. Na ipundulu nun so la ilaha illallah. Itero ang agi so la ilaha illallah. Tingin na mataan. Kagiyangan na dinyo diteron. Na andid ni kaptero ako ro na ayad na kapkagdamang ko dila ka na mapendadiso ka mga. Subhanallah. Adim sa mga tao, sige ko kabubagriyan na kisabutian so la ilaha illallah. Ugay na sibis kumasa kapatay niyan. Nasudin so Allah ta'ala hindi di magukit-ukit. Subhanallah. At nayaman na niyan na babay tanong. Kaukuro kami sa tindis mastorat. Mashallah. At na miya marka pamana pagari tanong. Tinaigda ka sa ngayabay. Agi kaya patay niyan. Kaya kana ba kuman nabi? Apaka makapmana sa betadu manusia. Tiginak na. Ino nga kan di paga masa-masa. Tinanto na unumba. Tigina giyang kaya siringan nami. Wait na yaman na niya na malataw sa giyang kaya pamanaranaw. Ayaman na niya naging utami of. Tinangay no anto na si Miaswa. At tinaging utabubayak na lima na siyong waniran. Pakaunot sa sabu tagiyang utayaman na niya nabay. Paganta sa tingin sa miya kapaninimu na miya lalagoy sa tingin sa utawalay. Na miya uman yan na naroon lang tatagoy sa puro. Na sumadak lataw na si Sabuba.
Tiginan doon ni patay, tigina ko to sa puro. Tiginan tayo pa din, tigina do. Ay, natigin na tipa. Banikan na ka, nasisigan ulang daw ba? Tigina panikad manalimas ka di matausan. Na inong agtero, ay yung mga panik siya, lima na dap may isa kami nutos na miyulog sa lupa. Tignan na yung tanod na kapatay niya, nakadiya ka nagkaparas na pagilay. Ino to, na for the first time, ay man na niya na makanga ko sa miyatay. Aso puro kamarian sa ina, minidikot ko bunubunan niyan sa ulo. Na Suleiman yan, na minilibod ko lawas yan, na miyaswa yan subula, adi yung gaba sa solda walay. Di hindi tumbalili sa kalaan sa walay. At tina na yun watigin. Ano yung tanong na di na nandi kang ba, kayo panamada, kaya mananin at yari mawala. Manamia tes kanyan. Subhanallah. Saka tayo manan na babay tanong si sa Luzon. Saan sa yaman na niya na Manila, mashallah. At nasa kataw, pagaritano ya. Miyaw ta sa timan na truck. Mariga FX. Tigin na mersab, kapag kaya buno na kan si ina. Kuyaw ka rin na, pamana, inakap ng buno na ka. Tigin na pagda ka man na mersab. Tigin na magito ko ako. Tigin na digad man pagudas. Siyempre, yaman, naninap ko, wanta, kumukurus ito pa mako inged. Pamana, bago taon, di taka taon tunay betadro. Mudas taki, tinadigad nagi, yaman, nanin na mersab pagudas. Tigin na magyunot ako, tinadigad pagyunot, pagda ka. Misira ka nagyunot, pamana, pagarita no. Biyagda sa nguta trak, tigin na rin. Kapag kaya buno na kan si ina. Tigin na ka rin, miya kataon sa mama, abanian, biuno si ina yan. Tigin na ilayang ama na rin, kaya betadiyan. Subhanallah. Tinaw storya, tigina mata nagi. Damati, miya ko masirang walaya, mapapanop no ataw. Tigina katatan sa walaya mi. Mata na ika, miya ko kami na diuman. Ang tunad na rin, yaman na niya na, Allahu Akbar, mi bulong si. Tigina ngayon ito, tigina maniktad man. Miya neksira na, wallahi, ikadusa ka no, diya benar. Na for the first time, ayaman na niya na makailaytaw pa makanagta. Agapag, miya nagta, makanagta sa bubay. Amis sakratul maut, buburarantay. Kadikern. Nagito na di sakratul maut. Nasunsog ya pakasul jagi ang utak kwarto. Na minitipak man adilay inayag ito sa depman masarpa. Depan masarpa. Subhanallah. Sagi ang utayaman na niya nakapkirarangitiron. Nasubuk yan na lumiyan tapad. Lumiyayugudun. Aknap man dugo masusugat ayerpan. Tingin na ari kataya sudi karakaditiron o kapakayari abununan. Miyakwa kami kaya di man si inakan na mapenutul din. Sa di mapiayaman na nagyapatay niyan. Tingin na di ka pagabdesan. Pakapagabdes ako mamanadaan. Tinakatan sa buba, may agabdas din na tawai. So, kaya pagabdas niya gito, Amir sab, nakagya ko, ayabo din yung kabdas, sinangayasi ko niyan, na miya ka nagsabot to, amatanuga di su importin. Tinamya, pasad, tinibag yan si ina yan. Miya kamigagan magabdas na miyanik. Tinari, ito nang utabot to. Tiginaad na mimbato sa lawas si ina. Tinak na ba nga tinibag? Tiginak na ba? Siya tigin sa lawas si ina, ron mimbato, agyang utamiya nagtanong. Nalikat si ina yan, ang utaliku na kaya buwangan sa lagi degala umatalang dalagas aduti man. Agyang utaliku di ema na niya na inayan. Road ni miyo kita agyang uto pa man na napas yan. Nagipiya ka mamsa, subhanallah. Ad na ema na niya nabubaytan no. Agyapan taga nakapatay sa agyang uta lockdown. Si agyang uta na niya na masa COVID-19. Si yung anak ko iran tira naskad ni panikon tiya na makaraw ko san man eh. Kung buko to dagod makatinod sa ko pat nasa kam ni pakakalakat niyo san. Ad nawatayan na ustad, agud nawatayan na paman na tablig. Miya kapatulan na ron pakasunga. Nayaman na nila, tira na dimi sirigan, tumas kay makapanik. Kaya ni ka na miyaw makambubulaan watayan. Ayaman na niya na mga ustad, agug yung uta, Amir sabun. Tiya ka na po kunutan din sa sabud kasamanan na, ayaman na niya na pulalakaw. Natira na way, na mga natiro nira nung nina, sabud na kasulay lahilala. Natira na upira ginawa mga wata, lockdown siya na lockdown ro. Na miya katalo-talo niyan, matiro na, tiyari maunwala. Sa kata yaman na pagmata niya kumadakal, subhanallah, si jagi nga year, na miya kadakdak la mama bubay amyatay. Aga pa kaya terunda, bisabut la ilaha illallah, subhanallah. Ina ko 2003, nagyan nga na masjid tano sa bandara ingat, guni ko danan magba, naad na imam san. Ayaman na inisiyan, imam, pero kaya tinudan ka, mamom ka, sidmiyatay sa danga ka. Natigin na aya kadakal yan, na 353. Talugatos agu 50 agu talo kada kalian na mga tao. Na imam piray miya kasabuton sa la ilaha illallah. So loud and clear, Mana miya ilayng di na miya nagkad na. Ipsubutin so la ilaha illallah. At tigi na ibet sa kada tu wallah. Kagira ta ginawan. So talugatos agu 50 agu talo. Ayaman na niya na Muslim pen. Kaya man na pedsa jemata. Na yabo miya kasabuton sa la ilaha illallah na dua-dua ka tao. So 351. Na miya tay adanian misabut so la ilaha illallah. Masya Allah. So yaman na niyan na magandang tidawan na marawi. Naad na mga loks tano, ang mga ulama kumukurud siran.
sa ayaman niya na ataga Makkah ya Madinah Masjidil Aqsa. Komposit siran na yaman na mikurut sila nagtano sa patulan. Hames na minisumpat sa bayaniran ad na miya kalala hospital sa Makkah. Ini pa yung isa ka nagya Al-Nur. Nagya ngo ta hospital na kailangan na yaman na niya na ad na certify apug hospital ka nas ka na pure ka Muslim. Kau di ka Muslim na di ka ilang teriman. Ad na sa katoro ang mufti. Aya sangan niya nagibo din niya di ka tinudi ko kapantagan ro kapatay. Pagan ta sa inisyan. Guru pire kaya tinudan nakasid miya tay sadang aka. Natingin na taruto papat gatos akadakalian ng mga tao. Ugay da tigin apkang sa akalakan kapalayo to Muslim. Ugay da tigian na yaman na niyan. Nagyang utat tigin na patakataw. Ayaman na napatagatos kataw. Nagi tigin ni dia ka ipka mo sa akalakan. Tira na guru pire miya kasabuton. Natigin nagiba. Edi kerata ginaw kasupat gatos ang Muslim. Nayabo miya nagkampiya-piya miya ilayak na mudulian akap kebangan-bangatian. Sagip sebut niyang ulay ilahilallah. Nasasakataw na babaypan. So labirun telugatos na miya tay at tigin na dunian misabut sula ilahilallah. Ugid na may tuanan. Miya kay sa nagyang utabubayami. Ha? Si miya ka pa sa jayama na niya na Egypt. Ha? Kuliyato Sharia, Usuluddin, Muhaddithin. Ropan miya khatam. Ha? Na uman ayaman na niya na hamis sa wisni na ditalim. Na yapugusar namin ang uta kitabihan. Na miya panutulian ang uta sa kataw mama. Kasi kung masa doon yan kapag Islam na ayakawiya ganyan nakapangalot sa Kuba. Makalot yan ang uta Kuba, nakuha niyan sa unong, napipian yan, napusaan yan, nagyuti ka po ako niyan sa kwarta. Kasi kung kapag Islam yan na inisoon, pira ko ba'y miya kalot ka. Natingin na taroto pa sang gibu kadaklian. Ugay na tingin na kamo sa ko man ilabang nasipa ka sangur sa giblat. Na mao makuha tingin ang uta Kuba, akalot na ka nasima ka sangur sa subangan. Naswat tingin so sang gibu tao. Amya kalutak na ayabo doon maali nakapakasangur yan sa giblat nasa sakataw. So siyaw gatos, agus siyaw pulo, agus siyaw ang mga tao na yakiblat tira nagyang kayasbangan. Pamliin na yaman na dumya ito ng utahadito nabi, yami alin yan. Kau mamasa mga tao pa kau masalungan na mori. Sang gibu kadaklian. Nayabo pakasuldun sa surga nasa sakataw. Sakataw, doktor tanoy naluin yan. May tuanan, kagiid na, kapapantagan naman sa tanong. Na talong gibu pa kau marakatano sa alungan na mori, nayabo pakasuldun sa surga nasa sakataw. Giyat tingin ni karagin nagyang kayamanan yan naman sa taniman to. Subhanallah. Nagi miya kalala awidakal. Inuto di kisabuto bisu la ilaha illallah. Inuto di kisabuto mga tao. So la ilaha illallah. Anto nun, inu di kisabut na kay adna sabab. Anto na sabab na lagi dagyang gutwa kapsu paman na saka to pagaringa. Why? Ayamanan yan na taluan na kasanguta walay niyan. Pamakayangaran yan na Allahu Akbar. Safia udin ayamanan yan na Khadijah. Na udah sagyang utawalay niyan na apya penraud na nurong nabangkit. Na ded na Khadijah bapen pakasmbag. Ino to na kay miyawa. Miyawa sagyang utayamanan yan na walay niyan. Subhanallah. Ugid na upama kadudus ka niya na taluan ka sa makaysa na udi makasmbag na ikadwa ikatlo. 100% na pakasmbag. Ino to na kay dudus ka niyan sa utawalay niyan. Wallahil adim, mga babayan. Apya antay ko an nakakalima apakat tinudin ka, kumasa ka patay nga. Nagupun miyawa so la ilaha illallah ko puso ka, na did na nanayaw na la ilaha illallah apagu kita pangungari ka. Ino to na kay miyawa. Subhanallah. Ay pa kay sino to pagawa so la ilaha illallah. Na ino diya yamyali na kalbun ayaman na na mu'min baytullah. So puso mga mu'min na ginanidar pa la ilaha illallah so tengaran wallah. Ino to adi yun ayaman na makaprump na di sinap di kigang ko puso opisya katawan. So la ilaha illallah apya pan sanggibu. Maluyo dila ka na pay na nagkagaganyan. Uwi na di ba katagu sa nga puso ka. Anto na isabab, inuruno to di katagu. Amyaloy dimba sa kalbun mu'min baytullah. So puso miyamarat yan na ginanidar pa la ilaha illallah. Ino ay, nakay adna sabab. Inurun di katagu na adna sabab. Iti anto na unuman isabab. Anto na kaya sababan sa di ka katagu la ilaha illallah ko puso ka. Nakataya. Adna ngaran wallah at tarutop so kaya parati ang kaon. Ikadua na ad nangaran wala at tarutop so kaya sang kaon umadaklataw. Tabi ako mga milyon. Ha? Dapat si sugatan. Anto na nun ngaran wala at tarutop so kaya parati ataon. Kapag nairon na, la khalika illallah. Dami yang dinuntas wala. Ipagisir ka tayo miyadin ka. Swalla. Tayo miyadin ka mga swalla. Tayo miyadin wata ka swalla. Tayo miyadin ko dunia swalla. Baad na miyakaw ko wala. Engineer ko kaya panagumbali ako dunia. Na ismbag ka na baka pambetenga. Daad na ba pan engineer am yakin ng lan wala. Antay di makasimbi ko kagawin na gusto ka daw swalla.
Baad na miya kaugup ko wala scientist at tinabangayan sa kapakasimbi ko gawin na gusto ka dadundo. Dahil manaptero na ka na lagi dito. Didin. Aba pa na miya kinangalan wala at tinabanga ko mga kaadmiyan. Ayusanan, miya katudangan na parati nga masyaallah. Did na ba pa kaugup ko wala. Kung kaya ayaman na niyan ha. Kaya panagumbali ako dunia. Dahil miya kaugup ko wala. Kung kapakasimbi ko gawin na gusto ka dadundo. Miya katudangan na parati nga. Anto na yung ngaran wala. At tarutop so kaya sangkaon usabad ko sabagi. Napaganay ruman. Na la razaka illallah. Da pemeriski nuntas wallah. Tinaway na, ha? Tunaway. Subhanallah. Da pemeriski nuntas wallah. Ege di mameriski nas wallah. At tina, way na. Antunaw to way. Eh pa kasi antunaw to way. Uwaya ka sangka o uwaya ka tarima. Uwaya ka atigin na. So wallah pemeriski, uway na. Udi ka bunggalabak. Uway na. Udi ka bususukat. Namia ema nanya namin nirupa nga berasam bayang kapan na ema nanya na di nga makakanan suki pepantag na kako wallah. Ema nanya na sumasang kapan ko kabubuli wallahu ta'ala razak. Subhanallah. Anto na kaya panutulasan wallah. Ma uridu minhum mir rizki wa ma uridu ay yut'imun. Inna Allah huwa ar-razzaqu dzul quwwatil matin. Kenapa kana tigwal la kailangan ko ripnak ni kapakanan nindra kana gusto ripnak. Kenapa kana kailangan ko ripnak ni kapag pranen nindra kana gusto ripnak. Inna Allah huwa ar-razzaqu dzul quwwatil matin. Kaswal lay tetandingan ko riski na gusto bagar ko yamanan na mga kaadnian. Kaya gito ko nakawallak na bas kay di magparsa ginawang ka. Kaya gito ko nakawallak na bas kay di magpar ko darudupa ka. Kaya gito ko wallak na bas ka ni di magpar ko mga otaka. Kaswalla subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Lagi eh. Kaya mana niya na kailangan amawi agupis sa katawan nagyang kaya iman. So anto na irupaw iman. So anto Allah subhanahu wa ta'ala yan utulon. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Giisa. Akini tulad wallah kung mga tamya maraib sa pura miyaratia. Iram yan nagyan wallah na tabud sa puso yan. Iram yan nagyan wallah sumangkop sa puso yan. Iram yan nagyan wallah na mangusbus bubaya yan. Ikadua na iram yan nagyan natig wallah sa mga ayatami na mausur sa paratian yan. Iram yan nagyan sa mga ayatami na mausur sa panaguntaman yan. Iram yan nagyan sa mga ayatami na magumarg agyang ko tabubaya yan. Siku Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Nagyay. Andid ni kawiyag ko paratiya. Nakataguan nga sa bubaya ko mga amal. Subhanallah. Ketaguan nga sa bubaya ko mga amal. Kekenal ka. Ha? Asubis su dunia na yakya pa ka mo yan ko na pantag ko amal. Subhanallah. So Allah subhanahu wa ta'ala na inalinin ba? Wala tansa nasiba kami na dunia. Ha? Ayaman na nina ubang pakalipati subagyan nga sa ngaya dunia sister. Tunay bagyan ko dunia. Subhanallah. Bagyan ko dunia. So ayaman ni nakapakapangaro mo dato bagian na ng dunia. So kambelay bagian ko dunia, so kanditar bagian ko dunia. Subhanallah. Ubanganan pakalipati. Agyang kaya ayaman na niya na bagian ka sa kaya dunia. Ay piya ka masaon mga sister. Sigo Islam. So bagian ka nagitubod niya ayaman na niya na biling ka responsibility o kawiyag ka. Subhanallah. Bagian ka ko dunia ayaman na niya nakapangaro ma. Bagian ka ko dunia kandiditaran. Ayaman na niyan na subhanallah yang bagian ka ko dunia na piye-piye nga. Bagian ka ko dunia na padagang ka siapa nga. Bagian ka ko dunia terak piye-piye nga. Bagian ka ko dunia karuma piye-piye nga. Bagian ka ko dunia wata piye-piye nga. Bagian ka ko dunia kakan. Nasi siapa kanan. Kailangan na masih siap tanu sukap ganda no. Masih siap ka sunditar nga kabagian na ko dunia. Why? Ayawi dunakal. Nagyang kaya bagian ko dunia na kanabay ni mi pengusiat. Palitan no si mata. Ibarat yan na lagi dugakan. Di kailangan ni bapan mi pengusiat sukakan. Kadnap kailay nga wali ap kapunan ako ng utang mga rawa sa Iran. Ipagisi ka doon na panarian na nga nagulo. Tira na si Abinian, si Buseng, miyalpas pan si pagutunian kata na miyagwala. So karin nasa masisiyap sukakan kana baro mo rubi pangusyat ka. So yaman na niya nakabubuling ka farmer. Na dip nang kailangan ibanan mi pangusyat basta mailay nga su farmer, akumpleto sa sandieta. Na siniap yan so kabubulin na farmer. So kandagang, kanap no banan kailangan ibanan pangusyatan. Ino nga pa na mailay man mapita. May istikama sa oras sa kapsumiyang ko tindan yan. May istikama sa oras sa emanan yan kapila kabiniyang paman dagangan yan. So kasi siya pa ako paman mga stock na emanan nakarinanan sa siniyap yan. So kabubulin yan padagang. Subhanallah. So emanan yan nakandiditeran. Kenapa na rumarbuy pangusyat kaibet ka sa nga masa tanong. Nabenda pias kanu nada matun ra kanu abaya bubangal ena dususon. Pigilan nga nagkato nakawalay. Asun bulto ko kaya nga bangalairan. Na yaman nakarina sa miya siya pagyang kaya bagyang ko dunia. Subhanallah. Ayawi dunakal.
naginan bud ni bilo yung mga tao a responsibility o kawiyagiran. Gina ni biliran a responsibility o kapupagintawiran ko dunia. Api adi ko miya kasimbeng nasa radio ko di makapamasayro. Api adi ko miya kasimbeng nasa radio ko di makapermir. Subhanallah. Biliran bud na responsibility o kawiyagiran. Nagiyan kaya man na niya nagalbak. Akna bayagiran inisugo. Subhanallah. Giyama na niya nabutad. Maluniman pa imigiran na marawi. Ha? Anda buda miya kasi simbaga subangon. Ha? Anda ni wanag ya pagbangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malas wallah sa tama na malas sa subangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malas wallah sa tama na malas sa depan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Taksina bainal masyriq wal maghrib. Malaun wallah sa tama na mala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malas wallah digiyang ka na nadagangan ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malas wallah digiyang ka na opisina nga. Ayaw idunakal ayam ya pakalaka na sukaad mo Allah. Adi hindi pagbangan na nabudam ya kasi sinbaga bang. Nasupa dagang na padagangan pagasad jagula. So pananayin sa talong pa sa benggulo na pananayin sa talong pa. Why sudi mamasero labut yan nun. Man tataro siya din ka pamasero. Mo bumiya kawitira na bumba pun sa langit. Why? Sabab ko kinindiray nunan ko anta pakiadnar ka. Wallah subhanahu wa ta'ala. Niya siap subagian ko dunia. Aya piya ka rata-rata sa isa ginawa. Nayapya kalipatan ng mga tao na subagian niran sa alungan na mauri. Anto na ibagyan ka sa alungan ka mauri. Bagian ko alungan na mauri, apya kalipatan ka. Nagyan mo ta Peter wallah. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danqa wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. قال كذلك آتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى ومن أعرض عن ذكري sadna tigwallah sa mga bayi mga dato adiran paratian swalla sadna sa mga bayi mga dato adiran unutan swalla. Inapakapagintaw na misir na tigwala si ikukubura masimpita kawiyag-wiyagirano na sadayon. Wanaksuruhu yawmal qiyamati a'ma. Upakataling umasiran po na tigwala kuwalungan na maurias siran na butas siran. Ana may kamagda mo mga dato na gusto mga bae yamiyalandang sukaylay. Miyadadan sukaylay na maplalisiran swalla. Ikad na nami anto na ini sabab akya daw kailayami inakusisi kami sa dunia napapakailay kami inakusisi kami kumangadar pami napapakailay kami anay sembagkiran wallah qala kadhalika atatska ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa mandana natig wallah. Pagpakaumar kano sumangayat kami na patangkirian niyo. Mandina na natig wallah. Pagpakaumar kano sumangayat kami na patalikudan niyo. Mandina na natig wallah. Pagka nagyuda na sudiki pananawagan ko bang na inibutad yun sa mandina di katawan. Apya suka sunat na inibutad ka pa na sa mandina di katawan. Apya suka batya sa Quran na inibutad ka sa mandina di katawan. Apya suka panasbih na inibutad ka pa sa mandina di katawan. Mandina na natig wallah. Pagka umarkano sumanga suguan namin na patalikudan niyo. O sa iman tumambuay at tigwala na talikudan ko sa kanu, anda ka panpagapas. Andid ni ka talikudir ka o Allah. Yawma yafirrul mar'u min akhi, wa ummihi, wa abi, wa sahibatihi, wa bani. Andid ni ka talikudir ka o Allah. Talikudang kay inaka, talikudang kay amaka. Andid ni ka talikudir ka o Allah. Talikudang ka idarudupa ka, talikudang ka umangawata ka, andad ni ka talikudir ka wallah, talikudang ka ipagaring ka, talikudang ka ibabaing ka, anda ka pagapasang ko tamasa. Andap ni pagapasan ka. Subhanallah. Gimya kalala awidakal sa karipir o parateya. Ibat ka andad ni karipir o parateya ka, na pumusbus mga amal. Kaya maanan yan na dinggaw hindi kang galab ka. So insya Allah subhanahu wa ta'ala, tahan to ya maanan yan na niya katas, pangnintay aman na niya nagsabutan ni waya. Pangninak na wallah, so aman na niya na balas.
Agian kaya pamagusay tano, pakatitimbangan wala, sarta, dinian tetalikan. Paging guna niyan lagi tano, sa nga iya dunia, malana si isa alungan na mori, wad na miyat teruakan saya, da kanuron kasanangi, sarta, daniyo kasabuti. Bagani wa maap, sabab sa yuto, so mana niya nakabubulyak na, enem di ka paganad, pakandud na karano sa salam, langungan, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.